Guys, basig na ay mapaakan sa inyo ha og iring, iro, bisan pagkanigbitin o basta kayo malala nga mananap, kini usa ni sa tambal nga dili siya mahilo, dili basta nga layo og tambalanan o hospital. Magtangtang mo og palwa sa saging. Gitanawa ko guys. Ngani. Okay, kini. Putlon ninyo diri dapit. Kini siya. Kini mo'y inudnud. Oh, kini, ana guys, mo'y inudnud sa napaakan. Aron nga dili siya malabian sa lala, pinakan sa bitin, iring, iro, samtang dili pa madala sa tambalanan o sa ospital. Hinaot pa nga nakatabang ning video nimo. Kung ganahan ka, i-share. God bless.